Sa makausapa, mayong buntag ka na itong tanan. Usa kadako na sad nga pribilehiyo nga gihatagan kita sa katungod niini aron pagsangyaw sa pulong sa Dios. Mga igsuon, ang tao makabig sa sulti sa tao sa sulti sa iyang pagtuo, pero ang Dios lahi. Kay ang pulong sa Dios may gugma nga makapalipay sa kasing-kasing sa tao. Kay mabati sa makabati nga ang gugma nga iyang mga gugma sa iyang mga pulong haom, tukma og matuod gayod og adunay mga pagtulunan. Ang tao nagbasira sa iyang gibati og hunahuna kung unsa ang iyang hunahuna mausab ang isulti sa iyang baba. Mga igsuon sa atong Ebanghelyo sa Juan Kapitulo 7 versikulo 46, wala pa'y tao makasultig sama kaniya. Sa laktod nga paagi sa pagkasulti, ang iyang pulong may gahom o kamatuuran. Maunang sa atong balasahon sa pulong sa Dios, taingon sa Josue Kapitulo 1 versikulo 8, ayaw gayud kalimti ang balasahon sa balaod o kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw o gabii og pagkinabuhi sumala sa tanan nga nahisulat niino og magmalampuson ka. Mga igsoon, ang pulong nga kinahanglan tun-an nato, kinahanglan dasigon ko kamo nga kinahanglan mubasa kita sa pulong sa Dios. Kay mao ra gid kini ang makapadasig kanato sa atong pagpangalagad diha kaniya. Mao ra kini ang pulong sa Dios nga tukma gayod sa iyang gihatag kanato nga maoy makahatag og lamdag diha sa atong pagpangalagad kaniya tungod kay ang Dios gamhanan. Sa atong salmo, sa Salmo Kapitulo 7 versikulo 9, hununga ang mga binuhatan nga mga taong dautan o gantihan ang mga maayo sa Dios nga matarong og nasayod sa hunahuna og sa tinguha sa mga tao. Sa Jeremias Kapitulo 11 versikulo 20, unya nagampo ako sa Ginoo nga labing gamhanan. Maghuhukom ka nga matarong og magsusi ka sa kasing-kasing og hunahuna sa tao. Ang Ginoo nasayod siya bisan sa wala pa nato gibuhat, wala pa nato gilitok sa atong baba. Ang Diyos nasayod ng daan kung unsa ang anaasulod sa atong mga kasing-kasing. Busa kung mangayo ta. Labi na gyud kung atong yang isulti sa atong baba. Ang Diyos nahibalo ng daan bisan pa wala pa nato gisulti. Tungod kay ang Diyos nato gamhanan siya. Nasayod siya sa tanan. Bisan manggani ningon sa pulong sa Dios nga bisan gani sa atong mga buhok maihap kana sa Dios tungod kay gamhanan ang Dios. Sa Jeremias ingon diri nga amao nga ang Dios atong alagaran. Ang Dios nga gamhanan sa nga tanan. Kay wala pa nimo isulti nasayod na siya kung unsa ang anaas imong hunahuna. Hunahuna sa tao. Daghan mo nang giingon nga
daghan kayo ang nangayo kaniya. Pero ang Dios, andam siya pagtubag sa tanan mga katawhan nga nangayo og nagampo sa ilang mga panginahanglanon. Tungod kay nahibaluan ang daan sa Dios kung unsa ang atong isulti diha sa atong mga baba ug dinhi pa sa atong kasing-kasing, nahibalo na ang Dios kung unsa ang atong pangayoon kaniya. Dunay kanta nga kining kanta sa Christian song gyapon ni siya. Kanang niingon nga sa Dios lamang. Nagingon dire, o pag-ibig, bakit kay lupit mo? Bakit kay lupit mo sa tao? Ngayon ko lang nakita ang tunay na damdamin sa puso o makalilito. Pero ang sunod, niingon dahil siya, sa Diyos lamang. Mga igsoon, ako gini kabalik-balik usay kanang nay magkuan ko, magkuha ko sa akong cellphone mo, diha giday nako na siya nga sa Dios lamang. Agkantahon gid nako na siya nga mo na yun, sa Dios lamang, sa Dios lamang. Wala na tay mahimo kun dili sa Dios ra gid ta mo duol, kay siya lamang ang nasayod sa tanan natong mga panginahanglanon. Ang kinabuhi nato iya sa Dios. Ang tanan mga makita sa atong mga mata niini nga kalibutan, bulawan, unsa pa kanaa, gikan sa Dios. Busa angay natong pasalamatan ang Dios tungod kay siya lamang ang tubag sa atong mga panginahanglan, siya lamang ang nasayod kung unsa ang angay niyang ihatag sa matag usaw sa kanato, kay ang Dios gugma mga igsoon. Busa nini nga kabuntagon, nini nga atong pagsimba, hinumduman nato nga kung wala ang Dios, wala gid kitay mahimo. Gugma ang Dios. Ang tanan nga muduol kaniya, dili gyud mapakyas, kundili maangkon niya ang atong pangayoon, pinaagi lamang kaniya. Palihog manindog.